to apay bahay ni Carmi. Takom ta kayo ba? Paabangan to na ikaw na'y magdawat sa abang. Una-una maayo ang gustong mahitabo ni Lola mo, anak. Ayaw una pagbiya din, Hala kasi, no? Perting dramaha, gidesi. Hinilakay yung kayo, si. Hinilakay duro pareho. Sa giingon ko na dagko kay mga luha sa mga karne. Pagkatoy-toy. Sayang ang wa ko, sing. Imot na itong videohan, sing. Aron makakita ko. Hanggaw. Videohan. Isa pa kayo makahon ako nag-video, no? Hibaw na gyud ka. Thrilling na kaing hitabo. Kaysa pa man ko na makahuna-hunaan na nga. Mag-video-video diha. Sa kay na akong Carmen. Ay, goy. Si Ma'am Carmen, baya may akong naloy anong maayo, goy. Katos dong Ramil, pauli, matos ila. Sa katubang bahay nila sa Cordoba ba, katong ilang gibiyaan sa una. Niya, panimay man to ni Anhing Sir Al sa iyang ginikanan. Niya, kaya di ba di ay tinuod nga inahan ni Dong Ramil. Si Ma'am Carmen. Mo tingali itong wadad, Si Ma'am Carmen ka-taon ko yun, sa ka-taon to siya paingon. Wa naman siya kapuyan. Kinirabang wa na tay kanghu, wa narabasad tay mga higala. Na, si Ma'am Carmen, sing. Siya ang labong makaluluoy. Mao. Mao na giingon, sin. Nga. Sing. Minggoy. Si Ma'am Karma, Si Ma'am Carmen, miabot ang karma. Mao na, sing. Mao. Ni resulta na. Resulta na. Katos ang giingon na. Katoy-toy. Ang gaba. Di magsaba. Karon, mauna ron. Gabaan na sa mga Nasaba niya ang gaba. O, nasaba ang gaba. Nasahod niya ang gaba. Mauna diha. Kamu, ayaw mo pag minaldita. Aron di mo gabaan. Pagkatoy-toy. Pwedeng makigsulti kang Pulin? Sorry kay ma'am, si Miss Din aman si Miss Pulin ang tag-iya din mo. Si Hanilin di Ocampo naman. Nga naman ta day ma'am. Mao ba? Kuan, importante lang ang kayo kung makigsulti ni Pulin. Dili na di siya mo tag-iya. Si Hanilin, nga naman ta ma'am. It's okay. Salamat. Sige ma'am. Okay. Thank you. Palitan lang taon dahil ito para palitan na ko bugas. Tag-cheese na lang ninang. Tag-cheese lang. Kuha ko usa. Palit ko usa. Cheese. Sige na lang dahil. Tara akong bayad oh. Kanilang ako Tempa lang. Kanang
Pamilya man ako imong ngaw uy. Mag-make up na ko nimo pero kwartahan man tunan di auto. Di tingay to ikaw kay mura man kagway kang kuna. Sige na ngay, alis ako salamat. Salamat kaya. Lagi dong. Paborjud ko ni Judy para nimo. Best friend ko good na. Unya masaligan pag yun na si Judy dong. Ay da. Dili na rason dong. Nga tungod kay ex-convict ka. Di ka na lang gid sugto ni Judy. Promise dong. Sugton ka lagi sa akong best friend. Ikaw pa. Basta dong ha. Concentrate ba sa imong pagtrabaho diha? Ikaw ha? Concentrate yun kay ikaw ba ang gisaligan ni Lolo, kamong duha ni Papa ang gisaligan ni Lolo sa negosyo. So concentrate yun ka ha? Dili lagi dong. Di lagi na rason nga tungod kay ex-convict ka. Di nakasugto ni Judy. Oh, sige. Okay, bye. Take care. Ang akong mga anak. Gimingaw na kaayo ko nila. Si Leo. Hain man ka si Leo. Si Lea rang akong nakita. Kanus aka ko libreng makagakos. Ug makahawak nila. Nga puno sa pagmamahal. Salamat na lang, Dong. Pobre man tuod ko. Pero wag ko magpakilimbos. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang ato